Sa lungsod sa Alegria, usa ka gamayng isla ang gikatahong napurma human miigo ang bagyong Odette. Samtang nagagusbat usab sa bagyong Odette ang National Road nga nagsubay daplin sa dagat. Si Luan Mirondina sa report. Dinhi sa Barangay Santa Filomena, lungsod sa Alegria, gikatahong naporma ang Daw Sandbar human miigo ang bagyong Odette. Naporma kini sa mga napundok nga mga dagkong bato ug mga bas. Hinuon, malakaw lang kinigikan sa baybayon kun muhunas. Ang mga mulupyo dinhi mitawag niini nga Odette Island. Sa banabana sa mga mulupyo dinhi moabot sa 40 metros ang gitas-on niining gamayng isla nga naporma human miigo ang bagyong Odette. Matud nila, mas klaro ang porma niini matag higayon nga mohunas ang dagat. Mata na mo pagkabuntag natingala nami ang nga nanay isla diha pag kuan na mo gikan na mis eskwelahan kay gatuo gani ko nga among balay wala na. Matod ni Sheila Ubida, mulupyo sa dapit, dakong milagro nga wa malakip og kabanlas ang ilang payag. Ubay-ubay sa ilang mga silingan ang nawagtangan gayud og mga atop ug nangagusbat ang mga panimay. Apan lagi, nagharag na ang ilang payag ug gilaki-lakian na lang kini sa iyang bana og mga bato ug kahoy aron may mapasilungan gihapon sila uban sa ilang 5 ka mga anak. Hinahinay lamang gyud mi kuan sa taas nga makahigdaan na mo. Mao lagi, mabitaw ng kuan gahinahinay naman na may nahinabang na mo intawon tagaan mixin upat ka buok. Gawa sa kalisod sa ilang pagpuyo, ni samot usab kalisod ang ilang panginabuhian, human magusbat ang ilang mga sakayan sa pagpanagat. Matod sa iyang banang si Renato, nabantayan usab nilang ni menos na ang ilang mga kuwang isda human sa bagyo. Epektuhan yaw kay wala na may puyanan isda yung mong lugar. Gubaan mga batong puyanan nila. Mo minus ng isda na mo Amo ni ya tinila mo mining gagmay isda kay samang wala may makaon. May higayon nga may kuha silang mga gagmayng isda sama kagahapon apan ubay-ubay usab silang magbahin. Ang lokal nga kagamhanan mihatag na kanila og tag 2 ka kilong bugas matag sakop sa pamilya. Wala pa yung mga foundation. May gani kini mga foundation na luoy na mo. Kay tagaan mis foundation tagil makakilo na po yung mga linata nga, mga sardinas, noodles. Mura yun. Wala pa yung mga foundation. Patay na may mamoy. Gawa sa Barangay Santa Filomena, laing tulo pa ka mga coastal barangay ang nangagusbat ang kabaybayunan ug naapil sa pagkaguba ang National Road nga nasubay daplin sa dagat. Sa pagbisita sa RTV Balitang Besdak sa dapit, padayon ang pag-ayom-ayom sa mga taga DPWH sa mga nanggusbat nga dapit ug may nakapaski na nga no-build zone. Matod ni Mayor Verna Magalyon, moabot sa 3 kilometros ang nagubang karsada. Dakong bahin niini nahimutang sa Barangay Madridejos, samtang may mga gagmayng bahin usab sa Barangay Poblasyon, Santa Filomena ug Ligaspi ang nangagusbat. I-discourage na nga paliko nila pag-build tong ilahang nangagupa dito kay most sa mga structures nga daplin sa dagat are considered illegal structures manggod kay walay mga permit. Gitataw hinuon sa mayor nga dili matawag nga gamayng isla ang naporma sa Santa Filomena kundili napundok lang nga mga dagkong bato ug bas nga posibleng nabira sa dagkong mga bawd atol sa bagyo. I think temporary ra sad siguro na ko na atingali mga dagko nga waves, mga amihan siguro basit og makuan na siguro mawara na sad siya ma'am. Ang Mines and Geosciences Bureau bot pa usab mosusi sa dapit ug di pa makahatag og katin-awan kung tinuod ba nga may naporma nga gamayng isla human sa bagyong Odette. The best way yun that our office can offer is that we will send technical people who can do the evaluation. Kan abang dunag yun evaluation, maybe a year or 2 evaluation. Okay. Nga tinuod yun ang island. Kaya pas ka Christian lang na dili na island Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Mirondina, Balitang Besdak.